nasa. Nga na makabulo ka ko na dagadungan na ibil din mo. Agoy. Dito ko gikan to arang kalawin. Ano guys. Nyari na pud mi agi diri guys. Oh. Very amazing adventure talaga ngayong araw. May ipalit isda. Hey, naanami ko ha. Pirito hon. Aw, sunuban. Taas mo na. Mag-inarte mo, o bebera, di mong buhi. Adik gadod. Kasi sama ni mong kagwapo, arte. Di man ni maupo. Correct. Nanda ba mo? Sige. Agay. Parang naigo man ko ana. Jadi na laman ko. Uy. Ano ka to? Na, si kuya di mabuhig ingani. Naubos na. Ha? Oo, lagi. Di man maparihog. Tight. Ito tayo. Agay. Ha? Ah! Kana? Kuro ko maligid. Na, apil lang puso. Inigagbang ato sa pa. Balik ko sa pa. Wala ko na itroho ko an. Ba na itroho no. Tulura me. So, tulura ka buo. Maganda naman. Ito. Makuha. Madami. Ang ila, karsada. Ilahang adventure. Ato kalasangan. Asa man lagi talagbas ani nak? Nay, naigagmay ko Surprise! Wow. Balik na lang ko sa paoy. Aray na ina maak. Nagasigagmay na, mother. Sige, okay ra ko. Sige, una na mo kay sunod ra ko. Di ko sunada ako na lang mga atos kumanang na rin. Dunja. Hala, oy. Sige, kay inja ra ko mag-off video. Muna na rin chatan, di ko mo reply. Kamay majog ibili ng sungkod, kaya ako'y sungkod. Ha? Ibili na. Yan ang berto. Dana ra. Ikaw. Mao ni bukid. Oh, Ginoo, pastilan. Pastilan de Laila. Kaon na po, kaon. Pastilan dolor. Yan may murag ko ay. Wire. Lakaw kay hara mong kuan kay injara ko humana. Tuan mo sa ibabaw. Di lagi ni maupi ana am dito. Ang iitsa rin cellphone hindi ka puti sa ibabaw ha. Ang iitsa kay magpa-video ko. Saan jadi na mo tindag dito siya. Grabe katungason guys. Oh. Dari na ito sa mga kayo. Magdali mo oy kay gabi na. Nanay lupad-lupad. Tagas po ay. Mo iba ni. Marud ko na. Nadidupido na ba? Lami no. Nagpilang adlaw. Lagi. Offline muna tayo guys kay di kumahimo pag video maka